sa kaawit. I found a love for me. Mayong adros na ng soking ti paminawaning handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista, nga bakit ako kinabuhin akong sugilanon. Tawagan ko sa pangaan nga Jay. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit ka naguluhan. Perfect. Perfect tonight. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon maganing usa ka lalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jay. Bay, Bay. sayo pang iulig ka sa eskwelahan. Basket usa ta, one-on-one. Oh, sige. Bay, kada siya, kada. Kita kasi ko nakita. Asa na ba? Kanan si Kabibo, tinawa. Abdi, kagmatag yun mo ba eh? Si Michelle. Oh, kailalaki ka. Oh, Ano ako, wala lagi. kisilingan man mi. Unya, bag-ura na namin higikan sa Mindanao. Gabuwag ang ginikanan. Duhara na sila ka magsuon. Ang iyang maguwang, tuas amahan. Oh, grabe. Og siya nga manghod, mo ini siyang inahan. Sweeto, hoy. Oh, Ila-ila ko na, Bi. Michelle! Oh, uy, ti, hi. Asam ka pa ingon? Nari paliton sa merkado. Di ay. Ni among good ko'y amigo nga naghusa kay makikilya-ila gyud siya nimo. Si Bay J. Bay, si Michelle. Hi, Shell. Hi, Jay. Sa merkado di ka paingon. Sakto kayo. Paingon sa ko dito. Gitugon ko mama nga papaliton ko utanon. Di ka sa eskwelahan. Bay. Ingon ka magbasket ah. Nalimot ko ba eh? Ha? Kuan ato di ko sa merkado. Una lang uli ko. Kay bago pa si Miss Michelle. Uy, klaro ni mo ba eh? Ubalan ko ninyo, bay. Sa'yo pa masad. Uy, pagitaon ka mama ni mo. Kung nalugay ka ba uli. Una lang lagi, una lang. Oo, dahito, no? Good boy man dahi ko. Sige, una lang ko. Ayo mo, ha? Tana, Shell. Ba? Pop music tayo ganahan mo. Parehas ito. Nagkanta ka pareha, no? Ganatas pagkaon. Yama sa kulor. Muratag, mintubi. Bito, Shell? Nakikibirin dito sa Mindanao? Oo, daghan. Kay dili man na mo mahurot og bitbit ni mama ang tanan namong mga butang dinhi. Dili na mo. Di na mo. Oh. Pero, uyab ba? Uyab. Ha? Uyab. Wa, uy. Wa pa si ko makasuway buyab-uyab, no? Third year pa gani ko. Bata pa kayo ko para ng butanga. Mo ba? Parehas ki punta. Ako pas ko kasaway ng butanga. Minto bigit kita. Sige, tagtabi, no? Wala ta makabantay nga niya sa amo. Salamat, Jay, ha, sa pag-uban. Abot na dita. Kung ba ka nang kita ito ugma ha? Ano Ha? ka? Lagmis titi sa baduman. Oh, ayaw lang, uy. Masako akong mama. Ha? Basta mangita ko pa aging magkita ta. Miya na pa ingon din Miss Michelle. Nindutas kong future bay. Nanagna na di ka karon bay? Kita man imong future? Kana rin napaingon din eh. Mao man akong future wife. Kalayas tinuod. Kapartak ba ninyo? Basta, maunin na siya. Sorry, ha? Sorry kayo nga nadugay ko. Nangita pa magugog alibay ni mama. Okay, Ray. Bay, tingog siya. Ma-speechless magugukon na si Michelle. Mura ko, nagkakitag anghel. Nagtama maning akong amigo, day good. Kining bay, yun ka nga, kadiyot ka din eh. Mulakaw din kay nagabot ni Michelle. Sorry ko. Nga, dinhiram ko. Mulakaw ka ay, ingon ka. Ha? Ato ka sa Carmen, mangwam kag notes. Nakaw. Nala, lakaw mo di ko sa. Mamo ka. Sige, ato na ko, day, Shell. Sige. Bay, librehe ko iniglones, ha? Oo, ako'y bahala ni mo. Basta lakaw na. Sige. Dito. Shell, dali, lingkod dali. Ano sa'yo mo?
Soft drinks o juice? Nagkita pa kami Michelle ganun ng hapon. Buwang. Di naman sa kumayroon na. Ginahingo naman sa kunya. Di sa kamay mo matos ila kay gabi na. Huwag istrikta yung mama. Makunig ni. Ang love na gid ko. Nakauyab ko sa una pero di naman ingon ini. Nga, maglinda sa ko kung di ko magkakita. Mura naman ito guha. Ay, Michelle. Wa pa man ko makasaway og uyab god. Wa ko kibaw kon unsaon. Sa yun na, oy. Imo na kong sugdon. Laina sad oy. Aw, tando lang. Masayon. Tando. O, kana, madana na. Smile. Madarag smile. Okay na na. Bitaw Jay. Ang tinuod, wa pa ko makasaway og uyab. Wa ko mahibaw kon unsay bation ana. Pero kun kanang mingaon ka kanunay sa tao kon wa diha. O mura kog malipay kon makita ta ka. Mao ni nagkiingon nga gugma. Basin, in love sad ko nimo. Oh, Michelle. Ilang na ako, ilang na sa'yo, sana'y malaman mo. Hayaya rin nga dali ang gwapa eh. Di tamawa mo agbay. Di tamawa mo kaputog kamot. Dagaw ba? Ay, mangusim ko ka. Kuning makakita kag mas gwapa pa nako be. Pulihan di ko nimo. Magkakita kong daghang gwapa. Mas gwapa kay nimo. Pero, di ko batik mas labaw pas kong gibati alang nimo karon. Tinuod? Tumsab ko mamakak nimo eh. Gawas ron. Da. Ay, Huwag mo si Michelle sa mga sabot ron. Ang ano magha. Doon ko ka oras nga nagkuhat niya din hirna. Imposible kayo papaboto ko niya ingon ni kadugay. Ang ano magha. Aksyon tagabalaka ini ba da? Paggan ko sa kasaba ini. Ay, sige na good, sige na good. Kailan ba mo siyang mama? Ikaw na may mo ate, good. Oh! Di pala ang tasukod ay. Asa dyan ko masugot? Sige na, sige na. Sige na. Apil bayag, pamugnaw akong kamot sa kakulba bay. Oy, tite, ni akaman. Unsay ato? Mayong hapon ng isya. Naa si Michelle lang. Ay na, wa na, oy. Gipugos og das amahan gahapon paingos Mindanao. Oh, Uy, unsa? Wala din na si Michelle? bay! Ay, naku mo. Miagi lagi ka din eh. Sige nga po kagpaabot ni Michelle din eh. Kadugan na yung Milargas Mindanao. Matuig naman hapit. Mama, si kumabalik na siya, bay. Ay, wata makalarga naman sa gawas. May ka ba kay makasakay ninyo kag barko pa yung sa gawas. Nasatihan sad. Nga nakapasa sa scholarship sa una, bay. Yung nabitaw ti ka, nga maswerte kay isang pag-graduate sa high school sa una, wa ka. Ay, mahay bitaw ko. Tod, nagkita na mo? Ha? Ni kinsa? Ni Michelle. Nabalik mong gapon. Oh. Nagkita mi. Misamot magagawa pa. Ha? Niya siya?
itong imnon? Oh. Sheila. Hi, kumusta? Niya. Nagka-survive. Human sa pila katuig ka. Nag-ando sa paabot ni mo. Tinuod? Nagpaabot ka na ako? Kanasaan ko na magkak ni mo. Gawas ron. Maoragid ay gihapon ka. Gawas lang nga, mas migwapo ka. Ikaw, Sada. Mas nigwapa ka. Kumusta? Nag-graduate ako nursing. O galoy sa Ginoo, nakapasar sa board. Maong, wala sila makapugong nako nga mobalik din sa Cebu kay dinhi man trabaho. Mao ba? Unya. Kumusta man? Ang unsa man? Kumusta man ko diha sa imong kasing-kasing? Naapa ko diha? Mao gyud itubag mo na ako. Smile. Madara man ka gihapon og smile. Sheila. I miss you so much. Kahugot mo magakusoy. Napay masugot ini. Pero unya na. Kung magkasano niya ta. Karong nabalik ka na. Di na tikabuhian, Sheila. Pinagkatuloy ka nagpaabot mo. Busa magbayad ka. Okay ra. Andam ko mo bayad. Sheila, I love you so much. I love you too, Jay. Nagkabawas ko. Siyan sabay ako nagpapaabot. Kami sakay pag barko sa gawas sa nasod. Una may magpagkasal. Worth ang tanan ko pag-antos. Magpapaabot kami, Sheila. Doon kay balipayon kay kauban niya karon nga ako na siyang asawa. And in your eyes, Mao kitong mga higalan kaagi ni Jay nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan perfect. I found a love for me. Ang maong kaagi gibada ng duwa sa radyo ni Marites Parpa Albores o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong naglain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagaw. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, di kalawaan at tagdaan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga tinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinuwat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man,
sa mga artistang maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Aw, kami siya nagpalit sa imong cake mo, eh. Kana ra? Ha? O sa pwede mong gusto mo, kanang kaya lang sabna mo sa akong bulsa mo, eh. Kanang kaya lang sa bulsa ba? Oh, uy. Kaya ra gyud kaayo nimo nga akong pangayoon nimo, EJ. Aw, bi. Awan sa man ma. Apo. Ay! Mama, uy! Unsay mama, uy? Matatapok-tapok na to kung may okasyon din isbay. Kamura gyud ni Ruby ang way giguyod nga anak. Ug matag birthday nako, pinutos ra gyud ang imong idunol nako. Be, iuli inis tindahan kundi ini ninyo palita. Kay wa na ko magkinahanglan inis akong pangidaron. Apo ang akong gusto gikan ninyo ni Ruby. Ma. Oh. Ngano ka? Gidibili mo ang gisulti sa imong inahan? Ay. Yan sa bitong. Watam ka anak, Bino. Naupat ka tuig nung tatang nag-ipon. Aw, wa pa lang sa tingali ta maka-timing. Ah, siyaro. Nga, sugbol magina na ako ni mo, Permi. Sugbulon ko magina. Huwag gina na nasiyat. Bisag usalan. Bisag sulagma lang ang tato ba? Basik ako ang hinungdan sa. Eh, nga naman. Nga ikaw man. Katugod akong giingon nimo pa. Nga naggamit kong pills kani adto sa 15 anyos pa ko. Kaya aron lagi ko no, moturto lang akong regla. Ay. Dili, doktor, may nagsulti ni mo adto. Akong amiga. Kay ingon ala man sab siya, di magtultol ang regla. Ug ingon niya, diyang nigamit siya sa maong pills, na okay na ko na iyang regla, matagbuhan na siyang dugon. Oo niya. Di work to ni mo. Okay ba yaon ta? Dagan lang ko gibati nga side effects, mga akong giundangan. Umuning nibalik na sab nga nagkabuang ang akong regla. Usahay, taglima kapuan kyun nga di ko reglahon. O, mausap dyan nga di gyud mo makahimog bata bisan sure bro pa ni mo. Bay kay, tagsa naman sab dyan reglahon sa Ruby. Oo. Ba't ba ni? Mausap lagi ba pero di sab ka ako mo'y hinungdan kung nga nung wa mi makaanak ni Ruby ba? Ha? Kay, nga naman di. Gidanlak mo ko sa una. Ha? Oh, nag-agiday ka na ba? Oo, uy. Iupirahan yung kuwan to. Kay, nga naman dito. Suod mo gud may sa akong brother. Sige, may duwa ka niya itong dyan ng Julin ba? Di ba, maglingkod mo kita, magduwa tag Julin. Pagtira bitaw niya, tira bitaw na naigos akong itlog. Oh. Di malasa sa di mo nga natunog sa imong lisik. Kabaga. Nagibay, tunong nagibay. Sa lisik. Ka niya ito ba? Oo. O sige kung mo nga sakit ang akong itlog. O nabantayan ni mama nga, ni dako ni. Maong gioperahan. Uy, posible tuod nga mauna hinungdan pa eh. Basig, naapektahan ang imong binhi tungod atong maong operasyon. Bay. Ilisid ang imong live-in. Unsa ma? Pangitag babae nga magkahatag nimong anak. Ayaw anang dili mga anak. Kay way lami ang pagpuyo nga way anak. Ma. Makakita ka na gani babae nga mapaangkan nimo. Ako mismo ang mugasto sa kasal ninyo. Ma. Di ko gusto nga ibasol ko ang tanan sa akong live-in partner. Kung nga nung wa mi ka anak. Kay may story sa lagi ko nga naoperahan ko sa akong danla kaniadto. Maong unfair sa akong live-in kung siya ang pasangilan ko nga wa mi ka anak. Kaya ning kamot sa baya siya. Aron lang mi makabaton og anak. Unya. Usog na imong gikutaw. Lain nagkulor kapiya. Di para imo. Ito ang imong kape, oh. Oh, siya man din, Para ako ni. Kay may nakasulti na ako nga pang-panormal ko nun ni sa regla. Unsa? Maharap kong mugamit og pills, uy, para pang-normal sa regla. Kay basin, makadao to sa kong matris pa. Mong ni-try ko, ani. Anya, nakasiguro kang makaayo ginali mo. Basig makasamot to na. Wa man ko ni side effects, kay herbal man gud ni. Mao ba? Di ta mo hunog sa pagpangita og paagi. Aron mo mabdos na ko, be. Kay luoy na kay kunimo nga gusto na kaayo og anak. Be.
Ngano gabi? Ipakli-pakli mo na nimong kalendaryo. Turo na sad kabuan ay ngawa ko rigla. Wala mong silbi itong gingon mo nga. Imong ginom nga herbal. Wa may epekto, be, uy. Di na kita ikakaanak ini. Bi, kunwa, di na lang nato pugson. Saan nato, kun? Huwag ikatag. Kung di kita taga sa Ginoo ba? Naadlok manggod ko. Ano sa man? Nga ba sinong imo kong ilisan o babaeng makahatag ni mo og anak? No, katawa lang ka diyan da. Sabag ko eh. Tawanan ganyan gisulti, bi. Bi. Da. Makakita pa kayo kung sama ni mo kabuutan. Huwag kakirin. Hanggang. Ayaw pa. Ano man? Kapoy buhat bata, uy. Huwag yapon tayo mahimo. Bi. Ay, sunta na lang sugyo si mong mama, bay. Nga unsa? Nga, mangita kag laing babae nga makaanak. Unsa? No, di ginamahimo. Dili na ko na mabuhat ni Ruby, bay. Mahal ko kayo si Ruby. Kung dili na tingali ko kakita o sama niya. Wa man ko moingon nga biyaan ni mo si Robe. O niya, o sa may buti mo ipasabot. Maglumpong ko babae? Dili po na mao. Okay tong gusto sa imong mama. Mangita kag laing babae nga makaanak ba? Pero akong suggestion, no? Ipaangkan mo lang ba? Unsa? Kung musugot ka ang babae nga akong ipaangkan ba? Masabot ka ni mundo ha, nga anak ra imong gusto, o mahimong bayran siya nimo, surrogate mother ba? Wala di ko pabura na ba eh? Lagi, maluoy ko sa babae, anak. Huwag dili sa lagi ko kahimo, anak ni Ruby, bay. Dili yun. Basta nasula ninyo, eh. Panagop na lang mo, eh. Upat ka tuig, kapin mi nga, nagpuyo sa akong kaipon karon. Ang panwa pagyapon mi makabatunog anak. Gusto na yun kaya na mo nga makaanak. Bisa na nga akong mama. Ganahan na ginunta siya. Nga makakita og apog gikan ako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsong kahinungdan. Nganong dili kami makaanak sa akong live-in partner. Suod na sa 4 ka tuig kapin. Dili ka compatible ang among mga similya. Ikaduhang pangutana, nayagunon ang akong partner. Usahay, tag-5 ka buwan, una siya riglahon. Busog ka ni hinungdan? O ang pag-inom niya og pills niya kung 15 anyos pa lang siya? Ikatulong pangutana, naigo sa Julin ang akong itlog sa bata ko dihang nagduwa kami sa akong brother. Og naoperahan ko og danlak. Mausab ka ni hinungdan? Ako ka ang dili makaanak? Ikaw pa itong katapusan. O sa may laing paagi, aron makaanak na gid mi sa akong live-in partner. Mayo ka nga muduol lamig doktor. Unsa ni kahasol og mga pila ang among magasto. Palihog tabang yung tambagi ko. Kini nga akong suliran, AJ. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta, kuyog ta tungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral, ug problema sa mga ginadiling droga. Unahin mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writer's Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ito ang letter sender kay si AJ. EJ. 32 years old, taga Carita, Cebu City. Og puntong medical. Yun kang AJ nga sulat suliran pa. Kay upat ka tuig na kapin nga nag-ipon apan wala pagyud makabatunog anak. Layagonon ang iyang kaipon di magtultul og buwan ang regla. Usahay
tag 5 ka buwan usa reglahon ug usab. Ug siya sab nag-agi pug kunog opera og danlak. So una niyang pangutana unsa jud kuno hinungdan nganong dili pa man sila makaanak sa iyahang live-in partner nga 4 ka tuig naman silang nagpuyo. Yes. Dili ba kuno sila compatible? Yes, ay ang mamong similya, no? So daghang mga factors nga consider nganong hangtod karon bisan pa man sa kadugayon na siyang pagpuyo, wala pa mo magkaanak. First is ang pangutana kung normal ba ang sperm count sa imong bana. Ikaduha, kung ang inyong pag-sexual contact, timing ba nga naa sa fertile period ang ikaw, imong ang asawa, no? Or ang kapermanentihon sa inyong sexual contact. So, sumasa mong pagtuon, mga bisag every other day, mga 3 to 5 times ang sexual contact per week kung pati taas ang chance nga magkaanak. O kung irregular ang imong menstruation, kinahanglan nga magpatanaw ka og ubigay ni para nga masuta kung unsa ba igoy inon ta hinungdan anang imong irregular nga menstruation. Kaya kung irregular imong menstruation, less ang chance nga magkabuntis ka. So, balik ko na ko, magpa-sperm counting ang imong bana. Ang normal nga sperm count is 40 to 300 million per ml sa spermatic fluid. Kung ingon anak naa sa suod sa ingon anak kadaghanon ang sperm sa imong bana, maingon ta naa tingali nimo ang diferensya. So mao na mga factors, timing, ang inyong physical health o ang ingon ta ang imong hormonal level even kung kanang naa ka sa reproductive age pero naay mga tsansa nga ang imong estrogen progesterone level dili inon ta within the normal range. Alright. Ug ang iyang sunod nga pangutana, layagonon ang iyahang partner sa tag 5 ka buwan usa maabtan sa regla unsa kunay hinungdan ana or ang pag-inom ba niya og pills katong 15 years old pa lang siya kabata. 15 years old pa nag-pills na? Ano ka pills man? Oh, ang pills is an oral contraceptive nga ang purpose is nga dili mo buntis. At early as 15 years old, di ko ka imagine kung unsay purpose nga nung nag-pills ni siya at the very young age of 15, no? So, kung layagonon siya, no, nagitawag nato og kanang abnormal menstruation. Ang normal cycle gud sa babae is mga 28 to 31 days, no? Kung magregla ka once in every pila ka months, meaning naagay inon ta hormonal problem ka, you need to see an ubigay ni good partner, no? Para maturuli kuan gyud ka, ma-examine gyud ka. Akong dining ikatambag nimo kay dili man ko ubigay ni, although na ako'y gamay nga training sa ubigay ni, natong estudyante pa ko. Pero di gyud sama gyud sa mga ubing gynecologist, mao gyud ilang ginahimo kada adlaw sa ilang practice sa ilang medical profession. Muduol gyud kag ubigay ni nani, no? Okay, ug ang iyang sunod nga pangutana. Naigo sa Julin ang iyang itlog katong bata pa siya, katong nagduwa siya siyang igsuon, naoperahan siya danlak. Mao ba kuno na hinungdan nga di siya ka anak? Naigo og Julin nga naoperahan og danlak. Ang danlak mao man gitawag na hernia, no? Di man ako sa Julin. Ito, tingsong na hernia ka kay og Julin ang imong itlog. No, dili to siya danlak, kung dili ano siya, traumatic injury kay naigo og Julin, no? Ug napirahan man ka is not because nga naighernia ka. Kaya ang hernia man gud, ang pagpasabotan na part of your intestine mahulog diya sa inguinal ring, musud sa imong scrotum. O na hernia, either direct or inguinal hernia. Si Dr. Boy Ligo, may kasi mo explain na ni, may pagpaminaw din ni Dr. Boy Ligo diha sa Negros, no? Ug ang iyang katapusan pangutana unsay laing pamaagi aron makaanak yud kuno siya sa iyang live-in partner. Maayo kaha nga muduol na lang sila ug doktor ug unsa man kuno nagkahasol o pila po'y magasto. Yeah, again, kung minus og financial preparation, muduol mo government doctor. Dili mo pasabot nga kung government doctor ubos ang kahibalo kumpara sa pribado mga doktor. Ayaw anak kuhaan ng mentality ng ana kay mga bright ning mga government doctor tungod sa kadaghan sa kaso nga ilang matindihan kada adlaw. Do di malikayan nga tungod sa kadaghan lagi ang panahon inon ta dili gud ingog sama sa pribadong doktor pero og kahibaw lang mao-maura or mulampas manggani. Para nga makaanak gud mo akong balikon sa makadaghan muduol may ubig gynecologist para nga magdialog mo kamong tulo ikaw imong bana ug ang imong bigay ni magdialog mo ug sa bayangay buhaton plus the fact nga kinahanglan mo undergo mo og laboratory workup.
Okay. Alright. Og mga sukintig paminaw, hinaut-untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.